Oh, babay, oh. Ada pagilak-ilak. Kabay. Bye-bye. Mabalik na. Salamat ka din. Na. Aja lagi kahilak. Larga na. Si Aliana. Ang love you, Aliana. Pagamping, Nina. Mularga na, gamong phone. Okay, lagi sih gua apa bitaw. Lalaki naman mo. Ikaw tay. Kamu kau tay? Oh guys, subscribe dito sa Bang, ano mo ka bang? Nagul po ka bang? Mularga na imong tita bang? Ah? Bang, mularga na imong tita bang? Mularga na gamoy suon. Imong tilan ba? Ano imong tilan? Ag mong cellphone din si. Imong tanggi. Lag ni mabasa ng ubong. Gamping si. Pa man ang uban. Ay si. Pagamping. Para mo kunin dito. Cellphone na mo. Bye-bye Inse. Oh, babay, oh. Ada pagilak-ilak. Kabay. Kau. Oh, babay. Oh. 5 hours later. Kau pa lang, hindi tatay kau. Tay! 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 Kami tay! Kaamin, amin. Tay! Ay, di may mga niabot. Ta. Motor. Hi guys. Nagwat demig masak dyan kay padong may matug ilihan. Jawa pa motor. Sa liana diag sapot-sapot na kay dugay mi kasakay naog din til. Hi sa dali. Hi! Asa matamad to? Ato demig ilihan guys, managkut mi sa Mother of Perpetual Help kaya malaging gisad sa liana. Atong nasakit si Ja. Ja guys, kita-kit sa laman adto. Dali, bye-bye sa. Bye-bye! Moments later. More moments later. Mandirig simba. Nadarami na managkut rami. Haliri. Haliri, minagkut tayo sa di mama yan. Haliri na dito ka. Hali. Manang tagampo. Managkut ka dari. Haliri, sunod di mama yan. Sunod di mama. Kami dagkutan na dani. Kami dagkutan na dani. Asa matamang dagkut. Dari mo siguro. Hali yan. Nakamang tao. Dali nga rin. Kaya may puspuro. So guys, nahuman na gano'n may pang nagkot. Nasa Aliana, nakasmile na. Ganahan na sila magpa-picture mo yun sa picture ko ma. Sa mga yung hanggi picturean. Nag-selfie pag ginagmay. Okay. Mauli rapod mi. Salamat din sa madyong panahon nga gihatag. Nagkot. Diyan na pinagbuhat na mo ang driver. Muli rapod mi. Karagat ang kandila to. Ano dyan? Dali na. Muli na ta. Muli na ta.
Mani simbahan sa inahan sa kanunay panabang. A few moments later. Diya guys, nahaman na gadyan may panagkot. Diya paghaman na mag-ampoy nga na kuan. Uli ra pud bidadyon kay gamang gasakyang motor, amo ra pud tong gipakjaw. So agji rason nga magdugay-dugay. Diya guys, nag-film ra ko, ganahan ra ko sa view. Wa po ko kalibutan din yung lugar dyan kay first time po na ngari anang simbahan na. Diya, wa ba lagi po ko kalibutan ng lugar dahil bisag agubay di oras Alicia. Natiguang na po ko guys di jud ko. Sweetos mga lugar. Kaya di lagi ta tiglaag. Ganahan na po ko sa view nagtanaw. Gamadyo galing kay ning dudog po panahon wa po si daning uwan. Sa mao nang pasalamat ko tas Ginoo kay gitagaan tag maadyong panahon. Ingani na biyahe, dyan nagmotor na bapod mi. Hindi ako lagi guys, ay grabe dyan kong katalawan. Alam pang gini nag-driver daan nga, pag hinahinay laman kay nervyosa lagi ko. Kapan dyan nawa niyang pagkatalawan. Hindi gusto gali kong hanguban nas nanay. Hindi kay busy man pod. Nang kami rang dos alyana, nangisag na laman dyan ko bisang pagtalawan ko. Kay talawan lagi ko guys sa kanilang anxiety napamanjud o mga dyan nawa napadyo ko'y pagka talawan. Nice ka jug view guys na murag kaning lugar guys pana ni Alicia na ni nasakop kay katong ilihan kay kuan man to boundary man to Alicia ug Ubay o wa ba ko masayot basta kayang pagka man first barangay man siguro sa Ubay nga gikan pa sa Alicia. Si Aliana, giganahan na po din sakay-sakay. Kaning lugar guys, kung nagadyo ni siya guys, Alicia na ni, ubos na ni sa munisipyo. Diya guys, gamong plano, di mo diretso guli, adto mi sa restaurant nga gitrabaho nga nangilin. Kasi Aliana, dito pa simbahan, mahandyo nagbukaon, kuno kay gigutom na. Kaya nilarga lagi mi, way madyong pamahon, gadali-dali. So mo nang mahapit mi karon. Much late. Niya nagadyo mi guys sa restaurant nga gitrabaho ni Manangilin. Si Aliana namili nagsudan. Kay gutom na ni si Ja. Kay gani halagis paglarga namo kana laging excited din si Ja og kay bawang mulakaw, di ni mo kaog tareng mo nang dito simbahan. Gutom na kuno si Ja. Mao na yung hapit na may midare. Nang pakanon kay alas 11:30 naman pud guys. Aning pili na. Pansit ko nagija katong pork. Pasalamat po kung anas man ang hilin din yung trabaho sa kantin sa may gagaw kay naapod may kananan nga
Kay bawa pod mi nga safe pod sa kanan kay nagluto si mahilin naman pod. Diya guys, yung tambay pa may ari, kay init pa man. O na nahitabo picture, selfie. Much later. Yes. Guys, nanguli na mi kay lain ng paminas ang lawas. Kalit ang sakit ang tidyan. Tara, tama ka. Sa kuno ka? Mga miri. Hours later. Hello guys, madong hapon. Nauli na rin mi ni Aliana. Ikan sa Ilihan. Tambay mi dito sa kuan. Restaurant nga gitrabaho ang manangiling. Diya, paguli na grabe dyan sakit ang kuto-kuto. Baw, sami sinyalis sa may pagkatiguan. Neander agahong hyperacidity, mo nang nanambal ko herbal diya. Kanay hilba. Baw nga ni madyo ko guys. Magsakit dyan kuto-kuto. Morning dari Bisaya, pwede maka magtambal og herbal. Pero ning kaon na ko kuan, ning usap na ko kanang krimilis, nawag hapon pa na wa sakit pagapon kuto-kuto. Nasa Liana, kaya sa ayang kaw. Hi. Sila Arang sakit sa kuto-kuto. Hay sa Alexis yung mama ko. Hay sa hilinga kasi yung mama. Hay sa yung mama. Ay, ma. Hapit tayong mama muli. Sa Liana, maguning gipanaad sa Mother Perpetual Health. Matong nang huwan mi ganihan ng nagkut mi. Sila Lexi. Diya guys, magpasalamat day ko sa tanan nga ning suporta sa YouTube channel. Daghang salamat ninyo guys sa katungway puas nga sigig subaybay bisan pag ang channel sa hay maragwa na gaji nahut murag gagubang gipulaan na kay naray ko sa bahay lagi. Saan majud guys nga nara majud ko danis bahay di magajud ko ingog magsigig lakaw-lakaw. Ganihan ning lakaw ra ko kay malagay to importante nga nanaad man ko nga managkot sa Mother Perpetual Health. So mao tong nilakaw ko. Kasagaran di sa mga video guys, dinira jud ko sa bahay sigig libot-libot. Ana sang garden, danis bahay. Kay di mo puta sigig lakaw. Lami man tapod magsigig lakaw, hindi kay kanilaging pamasahe. Naman tayo daghang lugar guys, mga nindot nga tuan, kaso laman, kanilaging nagtipid ta. Krisis purong panahon na. Ari na naman tasbay, magpudyo guys. Maglibot-libot tasbay. Hindi, pasalamat na lamang ko sa katong mga ni Antos, ug sigig tanaw gihapon, bisan pag ngani rin yung mga videos. Daghang salamat ninyo. Alian na pagpasalamat. Salamat sa mga ning tanaw, way puas nga sige tanaw sa mong videos. Daghang salamat ninyo guys. Hindi pag-amping mo, gasa mo. Bye-bye. Bye-bye. For watching. Thank you for watching. Bye-bye.